Pagani. Hatag mo na ko ning Linme. Kaya maglitson man si Linme dito. Ikaw man si Kian. Shout out Linme. Happy birthday Linme. Happy birthday Linme. Taga-ari si Buyas. Oo. Buyas ako yatag Linme. Greet mami. Greet mami Linme. Greet. Mami Linme ni mo. Ikaw, na-litson niya Mami Linme. Sino ito? Na-litson niya. Mami Linme. Na-litson. Kala kasi Buyas. Kian. Ay, dito rin ako na yan. Katatayan. Tulong ang sakitan. Gani. Sasa mo? Paano siya? Katulong siya? Oh. Kasi matumban. Yan yan yan? Kaon, kay birthday. Saan ka? Kaon yan, birthday ng Mami Linme. Yan. Sige, happy birthday, me. Happy birthday, me. Ikaw, tagal niya. Ito manok. Manok to. Manok ta. To. Noktok ta. Tuktok. Tama. Wait, yan. Ayaw, ayaw. Ay, kurita. Kurito ni. Apay ka manok ta karo. Adorsi. Ay, okay. Wala ka man. Tanggap kin Kisaman, kisaman. Dili ko tapunon kay dili ko no 8 28. Ah. Ay, gino. Ano na ari ma? Ano? Salamat. Sorry pa no. tang taratang. Ay, ubuwa ko. Tang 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 taratang tang tang.
tara, tang, tara. Imong dala ikapay kaon. Yan yan. Yan. Imong dala ikaw pa kaon. Dang, taradang. Pikot. Mo na tag-iyas manok. Pikot.